sa mga mo-graduate na og high school ug nagapangita na og scholarship sa kolehiyo, 600 o 600 ka slots niini ang gibuksan sa Davao City LGU alang sa mga Davaoenyo. Ani report ni Argil Relator. 300 slots alang sa Scholarship on Tertiary Education Program kun STEP. 100 slots alang sa Technical and Vocational Skills Training Program. 100 slots sub alang sa Financial Assistance alang sa lumad children. Ug 100 slots alang sa Educational Assistance sa persons with disability. Suma total, 600 kadugang scholars ubos sa Educational Benefits System Unit kun EBSU sa LGU Davao ang dawaton alang sa sunod nga school year. Ang maong ihap, doble kung itandi sa slot sa miaging tuig. Mamahimong mupili og private schools sa Davao City. Dili pwede ang state universities sangli tagapatuman na og free tuition. Dunay priority courses ubos sa teacher education, information technology education, health profession education ug social sciences. Sa medical education assistance program, natay 360,000 per year, no? Bali 140 ba na? 140 per sem, no? Tapos sa law school po nato natay 58,000 per sem. Lakip sa requisitos ang Certificate of Residency, Certificate of Indigency, Good Moral Character, Income Tax Return sa ginikanan o Certificate of Tax Exemption gikan sa BIR ug uban pa. Ang mag-apply, walay problema na. Basi kinsa pwede mo apply basta qualified. I-submit ninyo ang inyong mga document. Pag after 2 weeks siguro nga ma-assess tanan, makita na ninyo ang result. Magsugod ang online registration sa April 21. Mupailawom sa assessment ang aplikante, diin doon na sa ipahigayon nga pre-qualifying interview. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.